What's up mga bigaon? Welcome back to our channel! Road to 1,000 subscribers! Yay! Dili ko kakita sa kamera! Yay! Dili ko makita! Yay! Unsaon pagmuon! Nawa naman kita! Unsaon pagmubuon kung ang imong duga ako nang natulon? Ang imong duga ako nang natulon. Sarap ko te. Ang sarap ko te. Ug saon pag move on kung ang imong marpil akong nakaon. Ug saon pag move on kung humana nato ang 69 possession. Ang 69 possession! 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード Unsaon pag move on kung ikaw lang gihapon ang akong handomon? Ikaw lang gihapon ang akong handomon. Unsaon pag move on kung kada tulog nako ikaw permi akong damguhon. Ikaw na Ming. Para bagad kay mintin ambag nalito. Sabot kaya sa una ba? Sige na. Namborot na lamang among tiyan at iya paghapon ko napuslan. Hapon ko na puslan. Unsaon pag move on kung kada gabi iimo kong tuslokon. Paslokwan. Unsaon pag move on kung akong bugan dili hamison. Magaspang to. Saon pag move on kung imong lagay gamay ginaon. Unsaon pag move on kung akong bugan imong kayot-kayoton. Sige noy, pagtarong na mo. Ang tarong bitaw mi. Gusto ni kami mi. Kada katupong mi agi nga nag-live, nalain, naglahi. Ibangon man ko. Yun sa din hindi. Ang boot. Jasmine siguro na sa istorya. About lagi sa kuan. Nakuha siguro ito ganina ka to mga kuhan dahil sa ex. Basig wa ganahi kay naanapod sila Janry og si Ikaw. Uy, labot na mo. Imbis kagana pa sa atong intro gaina so nagkayon ani na mo nang buang naman mo. Buya mo kay Nagkayon ani na mo, nang buang naman mo. Big prank. Oh my god. Anong nangyari man eh? Magkipagani ganina. Milim-il pa mo tapos Bali no. Mintra siguro nagbaktas pa ulit libre. Ako gazug ko. Nagdungan mo. Nagkaon ra gazug ko. buang naman ka. Kami nag-una. Nagduwan magud ni naglantap. Nag-una mga Ex mga Pero nabati ko ex. Amo lagi kay open mamurid mga Kung mag-istorya, Hoy, wag ko na ingan. kung mag-vlogan eh, dili lang. Guys, ako manggod saya ka ako manggoy ningon og sa una gadyo ay saon pag move. Ayaw, wag mong gisala. Wag mong may laing kuan katuro man ang question pang umanday. Pilay mo kuan. Sa full name nimo, Tagal Kamanya, Bangin. mo na open food ka. Kalain mamuoy na Pero to. gali ko dato ya. Sad be. Sige na diri na mimi. Patay vlog na taro. Sabado ng Ano mo dai, Tira, balik ang sugod. Retake ka ka. Ano ni good mo dire bi palihog ra. Pangani good mo dire bi, palihog ra. Kun Bilang cellphone mo uyab. give it up. No man. Gawa na lang. Wanna give it up. Nangutan na organic. Sa pagmamay. Sige na magkuan tao dili kay undangon ra kan. Nakita na ng gudya. Nakita na ng gudya. Lain mo din. What's up mga bigaon? Ako na ka. Okay naman tong ganina ya. Dayon na nagapon karon. Or Leo.
Fourth. Kailangan hawa ni away-away ha. Kailangan hawa ni away-away ha. Yes. 4, 3. 4, 3, 2, go! Where's the prize? Where's the Alam ko, labot aling ang prize. Kuya James, kikalain.